1 Corinthians 15 verse 58. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Unsay ingon ni Lord kanato igsuon? Unsay mga pagdasig ni Lord sa atong kaugalingon? Ingon siya, be steadfast and abounding. Gusto ni Lord igsuon nga aduna kitay lig-on nga relasyon kaniya. Gusto ni Lord igsuon nga mubarog kita nga dili matarog. Mubarog kita nga lig-on kaniya. Og dili gayud maunsa bisan unsa pay moabot sa atong kinabuhi, bisan unsa pay moabot sa atong pag-alagad, bisan unsa pay mga pag-testing sa atong pag-alagad, bisan unsa pa nga mga trials o mga tentasyon sa atong pag-alagad, samtang ania kita nining kalibutan. Gusto ni Lord nga mubarog kita nga lig-on. Gusto ni Lord nga dili gayud kita maunsa. Ug kana igsuon, mahitabo ug mahimo lang kana og ato nang maangkon sa atong kaugalingon kung ang atong pundasyon mao gayud ang Dios. Kay bisan unsa pa nga moabot sa atong kinabuhi, bisan unsa pa nga mga pagsulay sa atong kinabuhi nga moabot, kung ang atong pundasyon mao si Lord, dili gayud kita matarog, dili gayud kita maunsa, wala gay makaguba sa atong relasyon ngadto sa Ginoo tungod kay ang atong pundasyon mao man ang Dios. Bisan unsa pa nga moabot sa atong kinabuhi igsuon. Kay kung atong pundasyon dili si Lord, kung lahi ang atong pundasyon sa atong kinabuhi, kung lahi ang atong pundasyon sa atong kaugalingon, kung lahi ang pundasyon sa atong relasyon ngadto sa Ginoo o sa atong pamilya, dali lang gayud ka nang mapukan igsuon. Dali nga mabungkag ang imong pamilya, dali nga mabungkag ang imong relasyon sa Ginoo, dali ka nga mobiya sa Ginoo. Apan kung ang imong pundasyon mao si Lord sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing og sa imong hunahuna, sa imong kalag og sa imong tibuok nga kinabuhi, mao si Lord, dili ka gayud matarog, dili ka gayud maunsa sa mga hulga sa demonyo sa imong kinabuhi. Tungod kay naa man si Lord, mao may galig-on nimo si Lord. Ingon pa gyud si Lord diha sa iyang word nga always abounding the work of the Lord. Unsay gusto ni Lord igsuon? Ang gusto ni Lord igsuon nga atong buhaton nga magkugi kita kanunay sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Nganong gusto ni Lord nga magkugi kita sa atong pag-alagad ngadto kaniya? Nganong gusto ni Lord nga magkugi kita sa atong pagsimba kaniya? Tungod kay usa ka na igsuon nga mulig-on ang atong relasyon ngadto kaniya. Mulig-on ang atong pakigdait sa Ginoo igsuon. Tungod kay kung ang atong pagsimba sa Ginoo igsuon walay pagkugi, simba lang ta basta kay nakasimba, ampo lang ta basta kay nakaampo, apan dili kinasing-kasing, wala ang pagkugi sa atong kaugalingon, wala ta naghago, wala ta nagsakripisyo alang sa Ginoo, wala na to gi-offer ang atong tibuok lawas ngadto sa Ginoo, 100% ngadto sa Ginoo. Igsuon, dali gyud ka nga maguba, dali gyud ka nga matarog. Maong gusto ni Lord ingon siya pagkugi sa imong pagsimba, pagkugi sa imong pag-alagad sa Ginoo aron mulig-on ang imong relasyon ngadto kaniya. Gusto ni Lord nga mabag-o ang atong pagtuo kaniya. Gusto ni Lord nga mabag-o ang atong relasyon kaniya. Mahimo kining lig-on. Maong ingon si Lord pagkugi kanunay sa imong pag-alagad. Mao kanay gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kaugalingon igsuon. Tungod kay kung kanang tanan igsuon atong kugihan, kung kanang tanan atong paningkamutan nga mulig-on ang atong relasyon sa Ginoo og dili gayud matarog, ingon siya dili gayud kana masayang or dili gayud kana makawang. Ngano man tungod kay ato gayong maangkon ang kinabuhing kasiguruhan. Ihatag sa Dios ang reward nga para gayud kanato. Ihatag sa Dios ang iyang saad nga para gayud kanato. Mao kana ang kinabuhing walay katapusan igsuon. Mao kanay gusto kanatong tanan ug mao kanay gipangandoy sa kadaghanan. Apan igsuon gusto ni Lord nga magkugi kita aron atong maangkon kana. Tungod kay kung dili kita magkugi sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili gayud kana nato maangkon. Mao igsuon sugod karon magkugi kita kanunay sa atong pag-alagad sa Ginoo aron ang atong relasyon ngadto kaniya mulig-on og dili matarog. Amen. God bless sa tanan.